mo against ang mga tawo sa kamatuoran. Kay nagtuo sila nga sila maoy anaa sa kamatuoran. Kabalo ka ba kung unsa ang kamatuoran? Ang kamatuoran wala sa inyong simbahan, wala sa inyong mga leaders, or wala sa inyong reliyon. Ang kamatuoran dunay gitudlo sa balaang kasulatan, duha ka klase. Una, Juan 17 versikulo 17. Basahan na ninyo. Miingon diha ang pulong, ang imong pulong o Dios, mao ang kamatuoran. Mga kaigsuonan, ang balaang kasulatan mao ang pulong sa Dios. Usa ang kamatuoran dinhi nato basihan or makita sa balaang kasulatan. Kung nakasulat, ayo pag-ingnag, dili kamatuoran. Kana kay nakasulat ang pulong sa Dios, kamatuoran. Mao nay angay tuhuan, dili ang inyong simbahan ug ang inyong mga leaders. Ikaduha makigsuonan, Juan 14 versikulo 6, kung sa may giingon ni Kristo, I am the way and the truth and the life. Klaro kay na ha? No man cometh unto the Father except by me. Klaro kay si Kristo mao ang kamatuoran ug ang pulong sa Dios. Wala na ilain pang kamatuoran. Busa mo tuotan ni Kristo dili sa mga leaders. Maayong adlaw mga sir ug mga ma'am, uban ko ninyo sa kadali lang panahon aron na ato ning isgutan atong tubagon kining ato ang higala nga gikan sa sektang sulpot. And sa dili pa ko magpadayon sa wala pa nakapag-share, nakapag-subscribe niining ato ang channel, ayo taw mo kalimot. And kung ganahan mo niining maong gitawag og video, so ayo na pagdugay-dugay, ayo na paglangan-langan, i-click ang subscribe, then pagkaman click the notification bell kay para every video nga ato ang i-upload sa social media o kining ato ang gihimong program ma-notify dayon kamo. And sa mga Katoliko nga kanila naga-comments and at the same time nagatabang sa ato ang gitawag og programa, daghan kaayong salamat kaninyong tanan. Ug sa mga botong motabang, daghan kayong salamat kaninyong tanan in advance. Okay. So naatay tagaan og tubag kining ato ang giplay karon nga video nga nagkatawag ko sa maong gitawag og pastor na ning kamot gyud in town siya sa paghatag sa iyang punto, paghatag sa iyang argumento aron para ingnon bang tinuod sila. Ug sa samang pagkaagi nagtuo siguro siya nga makalusot siya niining maong iyang presentation. So ato anang usa-usahon og tawag ini nga tubag. First point nato, dili ta supak nga ang Ginoong Jesucristo mao ang kamatuoran, ang balaang kasulatan gisulatan sa gitawag og kamatuoran, pero di nato pwede nga ingon nga wala sa simbahan ang kamatuoran. Kay gani ang 1 Timothy chapter 3 verse 15 ingon pa ni San Pablo, ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. So kung mingon ka nga wala ang kamatuoran diha sa gitawag og simbahan, then biyain ng imong simbahan, and at the same time wa ka nituo sa balaang kasulatan, di ba? Ingon pa ninyo kinahanglan mo tuo sa balaang kasulatan, una sulat man sa balaang kasulatan nga ang simbahan ang haligig patukuran sa kamatuoran. O nganong di man gyud tuuhan, nganong di man yung dawaton. So buti pasabot kamo mismo ang nakasupak sa balaang kasulatan, kay naay nakasulat unya pagkaman di ninyo gitawag og tuuhan. Number 2, tawag ining point. Kung wala sa simbahan ang kamatuoran, nganong sige pa mamagpangumbinsi nga ipasakop ang inyong pundok? Kung wala sa simbahan ang kamatuoran, at sa may purpose sa mga tao nga muadto sa inyong pundok nga wala man dahil diha ang kamatuoran. So, hunyong namuan ng inyong kabuang mangonverter pa mo og mga Katoliko, pamaagi pa sa pag-converter, atakyuhon pa niyong Katoliko gamit ang Biblia niya para mahin mo lang nga masakop ninyo para ingon mong gitawag og pastoy mo. So kanang inyong pagkapastoy way pulos na nga naman kay diha sa inyong simbahan way kamatuoran diha. Way kamatuoran. Unlike sa iglesia gitukod ni Kristo, ang simbahan mao ang haligi og patukuranan sa tanang gitawag og kamatuoran, ug ang mga magtutudlo nga naa binha gigiyahan sa Espiritu Santo aron mo tudlo sa kamatuoran. St. John chapter 14 verse 16 and 26. Nga pinaagi sa Espiritu Santo tudluan sila unsay ilang itudlo. Sumala pa ni Ginoong Jesucristo gihapon St. Luke chapter 10 verse 16, ingon pa niya, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako, ug nagsalikway sa nagpadala kanako. Kamatuoran na ha? O, nganong dawaton man sila tungod kay naghupot sila sa kamatuoran ug ilang gitudlo ang kamatuoran kay naa sila sa lawas ni Kristo nga mao ang gitawag og simbahan.
Number 2 argument, mga sir ug mga ma'am, gigamit niya ang St. John chapter 17 verse 17. Ingon pa niya naa sa Biblia ang kamatuoran. Nya remember kanang 17:17 referring man na kang Kristo. Dili man na referring sa libro. Diba? Mo na sipyat ini mo mga tawhana ba kay nag-quote og sitas ilahang bitang surambawon pagsabot di man kag ingon si Kristo ang imong pulong kamatuoran himuon yang Biblia. Dili man na mao. Ayaw ninyo himu ang Biblia, lubagon pa ninyo or tawag anang inyo pang pangunahan ang Ginoong Jesucristo ba? Ayaw ninyo lubaga ang nakasulat. Sige tawag og bala ang kasulatan. Kanang ang imong pulong kamatuoran referring na kang Kristo. Mabato na niya connection dito sa St. John chapter 14 verses na ingon si Kristo, I am the truth. Ingon pa ni Ginoong Jesucristo. Di ba? Oh, ngonya mao dili tawag ining ang kamatuoran dili o ayaw mong tuoan ng inyong mga leaders. Kinaara sa Biblia ang kamatuoran. So therefore, dili ka dapat tuuhan. Kinaman ka sa Biblia ang kamatuoran. So, kaya mga pastoy, nagtuuhin na. Tawag ining maun. Pero kami di man pwede sa mua nga di mo tuo sa amo ang mga lideres. Ngano man kay gisugo man ng Kristo. St. Matthew chapter 28 verse 19 to 20. Panlakaw kamusta ng katawas tibok kalibutan, paghihimo mo mga tinunan, bautismoy sila sa ngalan samahan, Anak ug Espiritu Santo ug hinumdumi. Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nya na pa diha isa. Ayun pa niya, tudluin sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So manang mutuo mi sa among mga leaders, ngano man kay sugo bang Kristo. Kamo di mo dapat tuuhan kay ang pastor na ganin ingon nga di dapat di mo tuo sa mga leader. O di ka dapat tuuhan. Pero kami mutuo mi sa mga leaders kay gipadala man na ni Ginoong Jesucristo. Ug dili po na supak sa St. John chapter 17 verse 17. Onya, inyo man pong gimahal na ang Biblia nga pulong sa Dios. Kinsa pinagtudlo ninyo ana? Kinsa po'y naghimo ni anang maong pagtulon ana aron tuuhan nga mamahimong doktrina og pagtulunan sa mga Kristiyanos? Kinsa man? Kamo? O dili kamo kay di mo patuuhan. Ang nitudlo ana nga ang Biblia pulong sa Dios, walay lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Tuo mi. Tuo man gani mo nga wa mo kabaho. Tuo man gani mo nga igo lang mo nangupya. Pero ang problema, ang katong tawag ining inyong gikopya nga mo ang Biblia pulong sa Dios, wa ninyo tuuhi kadtong responsabling tao nga gigiyahan sa Espiritu Santo nga mosulti nga kanang libro ha tawagong Biblia nga pulong sa Dios. Dawat limpyo raman mo. Diba? St. John chapter 14 verse 6 imong tawag ining gikot nga ingon pa si Christ, I am the truth. Wa misupak ana. Og di pud pwedeng imuhang ibuwag ang Kristo ug ang gitawag og simbahan. Diya sa simbahan composed of leaders and members. And again, St. Luke chapter 10 verse 16, ingon pa ni Christ, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako ug nagsalikway sa nagpadala kanako. Munang mutuo mi sa among mga leaders kay dili man pwede mabuwag si Kristo ug ang iyang gitawag og simbahan. Kay sumala pang San Pablo Ephesians chapter 5 verse 23 and Colossians chapter 1 verse 18, si Kristo ang iyang lawas mao ang gitawag og simbahan. Og siya mismo ang manuluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Kamatuoran nakasulat na ha. Ibuwag yun ninyo sa Kristo og simbahan, ayaw ibuwag. Ang kamo buwag man mo kay di man mo iyan Kristo. Pero ang iyan ni Kristo di gyud na buwag kang Kristo. Usag yun na kang Kristo. Ingon pang San Pablo 1 Corinto Kapitulo 12, versikulo 12, bisan kita daghan ang bahin, apan usa lamang kita kalawas ni Kristo. Kamo kay di man mo lawas, luas man mo. Mo nang di sa likway gino ng simbahan. Luas man mo, di man mo lawas Kristo, luas mo. Dili mo luas ni Kristo, luas mo siyawa. Ngano man, na-create mo inyo. Unya inyo pag yung lubagon, inyo pag yung surambawon ang nakasulat sa balaang kasulatan. So di mo lawas si Kristo, luas mo siyawa. Muna nga, kung kini mo'y manudlo ni mo mga tawhan na maturning ang imong utok, maturning ang imong panabot, nga naman, kini mga tawhan na wa gyud ni Espiritu Santo. Tuon ko, Espiritu Tunto. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Samuel II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.